Kini nga isda mga tats pertin daghanan ninyo kay mao ni ang gihatag sa mananagat sa amuha pagkahuman matas among gibaligya para mabalaan nyo kung asa gikan. Tara ubanin ning bidyuha. Matats musakat tag bangka kay maghabuwa ta. Tura nga bangka atong habuon matats oh. Toro. Na. Nguna to sa kaon. So ato sa nitago ng cellphone kay basi mabasa. Lalong kasi asbakan mga tats. Guwapa na. Guwapa. Tubig daw. Muna na Oh. Kana nga bangka mga tats pertin dako ag bangag na ano kung napansin ninyo to ata sa isbakan ganiya kay pertin daghanan nag-isda nakasulupin pa ang uban dira. So ato jud nag-isa-isa gabo ganiya wala lang ninyo makita kung unsa kadaghan ang isda kay walay mogunit sa kamera. Nakita man niyo mata ang atong isa ka kamot gagunit og isda, ang isa ka kamot gagunit og kamera. So ingana jud ang maghimog content dili jud lalim no. So sayon lang sa tan-awon sa TV or sa cellphone pero dili na lalim himuon. Kana kay na nako si babaw mga tats na human naghabuwa ang sa bangag ana mao nang nisaka nako kay pagkahuman man ko na maghabuwa dira manghatag na slag isda. So nakita nyo tanan kung pila ka banyera or pila ka sulupin akong gihabuwa diha. Sa dili pa ko muna og matas mao ni ang ilang gihatag sa kuha balitunga ni sa balde kung atong kwentahon na anin sa mga city kilos. So dili ta magdugay dira no kay ato po nang ibaligya dito sa market para makakwarta na ta. So atong himuon ipakita sa nako sinyo kung unsa kadako nga bangka na dili lang kay kana nga bangka ang among mga suki matas dagan-dagan pud isda og uban wala pa kadunggo. Mao na ni ang akong isda matas ato na ni ibaligya samtang wala pa na mahaling matas ako ipakita sa inyo kung pila ka banyera ang akong gihabuwa matas. Kana tanan nga inyo nakita sa inyong atubangan mao na ang akong gihabuwa bali 12 na ka banyera no 12 ka banyera ang kuha sa mananagat mga tats. So ako ang naghabuwa ana tanan pag man mga tats gitimplan ko kape sa akong pagumangkon kay wala pa ko kakape kay nauna pa nato atong trabaho bago ang kape pero okay lang kay pangwarta man jud atong toyo or pamugas. Samtang nagtinda-tinda ta sa atong isda mga tats kay wala pa lagi nahalin kay wala pay bayar or wala pay namalit nagchika-chika sa minsa kong amigo nangutana sa kung pila ang presyo niya pila pod akong presyo. Kini akong katapad mga tats mao ni ang naghatag sa atong isda no or mao ni ang mananagat. So ato pud ni ipakita mga tats kay diri ta nakabugas diri ta nakaisda o siyempre kwarta apil na siya. Munang perting lipayan niya matas nga giapil na to sa vlog. Matats, daratong alin matats oh. Pagkabugas to jud ani matats. Kay barato ra man to matats kay pila ra man to pili to manggod to. Nya, maulan sa to. Thanks.